Salmo Kapitulo 107. Pagdayeg sa kaayo sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, walay katapusan ng iyang gugma. Duyog kamo kanako sa pagdayeg sa Ginoo, kamong tanan nga iyang giluwas. Giluwas kamo niya gikan sa inyong mga kaaway, ug gikuha kamo gikan sa kanasuran, gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, sa amihanan ug sa habagatan. May pipila nga naglatagaw sa kamingawan ug wala sila makakita og syudad nga ilang kapuy-an. Gigutom ug giuhaw sila ug nawad-an sa tanang paglaom. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Gidalan niya sila padulong sa usa ka syudad aron adto sila magpuyo. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay paglubad, tungod sa mga katingalahang butang nga gihimo niya alang kanila. Gipainom niya ang giuhaw o gipakaon ang gigutom. May mga nagpuyo sa kangit-ngit nga binilanggo nga kinadinahan. Kay misupak man sila sa sugo sa labing gamhanang Dios o gisalikway nila ang iyang mga tugon. Nangaugta sila sa ilang bugat nga trabaho o ginikatumba nila walay mutabang kanila. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo o giluwas niya sila gikan sa ilang pagantos. Gipagawas niya sila gikan sa kadulom ug kangit-ngit o gipabugto niya ang ilang mga gapos. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugmang walay paglubad ug tungod sa katingalaang mga butang nga gihimo niya alang kanila. Giguba niya ang mga pultahan nga bronse o gipangbali ang mga rihas nga puthaw. Ang uban nga buang-buang nagantos sila tungod sa ilang mga sala. Nagantos sila tungod sa ilang daotang buhat. Wala na sila'y ganang mukaon ug nagkaduol na ilang kamatayon. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila gikan sa ilang mga pagantos. Giayon niya sila pinaagi sa pulong ug giluwas gikan sa kamatayon. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya alang kanila. Angay silang magpasalamat kaniya pinaagi sa mga halad o pinaagi sa malipayong mga awit. Isugilo nila ang tanan nga iyang nabuhat. Ang uban milawig lata sa kadagatan, nanginabuhi sila sa pagpanakayan. Nakita nila ang gibuhat sa Ginoo, ang katingalahang mga buhat niya didto sa kadagatan. Mimando siya og mihuros ang kusog nga hangin ug miisa ang mga balod sa katagatan. Ang mga sakayan misulbong sa kahitasan ug unya misalom sa kahiladman. Niining kahimtanga ang mga sakayanon nawad-an sa kaisog. Nagsukarap sila daw mga hubog ug wala magsilbi ang ilang kahanas. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila sa ilang mga pagantos. Gipahunong niya ang unos ug nangahilom ang mga balod, nalipay sila kay milinaw naman ug gidala niya sila sa dungguanan nga ilang gipanghandoy. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya kanila. Angay nilang isangyaw ang iyang pagagamhanan diha sa tigom sa katawan ug daygon nila siya tubangan sa konseho sa mga kadagkuan. Gipahubas niya ang mga suba ug gipahunong ang pagdayday sa mga tubod. Ang tabunok nga yuta gihimo niyang parat ug dili mapuslan tungod sa kadautan sa nagpuyo didto. Ang mga deserto gihimo niyang mga limaw sa tubig ug ang mga ugang yuta gihimo niyang mga tuburan. Dito gipapuyo niya ang gutom nga katauhan ug nagbuhat sila og syudad nga ilang kapuy-an. Gipugsan nila ang kaumahan ug nagtanom sila mga paras ug daghan kaayo ang ilang naani. Gipanalanginan niya ang iyang katawan ug bisanay sila pag-ayo. Wala gayud mo kunhod ang gidaghanon sa ilang kahayupan. Sa dihang ang katawan sa Dios nabuntog ug naparot, pinaagi sa bangis nga pagdaog-daog, alantuson ug kagul-anan. Iyang gipakita ang iyang kasuko ngadto sa mga hari nga nagdaog-daog kanila ug gipatibulaag niya sila sa mga kamingawan. Apan gihaw-as niya ang mga timawa gikan sa ilang kalisod ug gipasanay niya ang ilang banay sama sa usa ka panon sa mga karnero.
Nakakita niini ang mga matarong nangalipay sila, apan nangahilom ang mga dawtan. Magkapamalandong unta niining mga butanga ang mga maalamon, ilun unta sa mga tao ang gugma sa Ginoo nga walay paglubad.